Adtong miaging simana, nangumpra ko og Nescafe isa ka karton, nabinlan na lagwandasin. Unya, ang itlog 20 ka tray, nabinlan pud og 2 ka tray. Ma, laaga ko mabi. Sige no, good ma. Papuyo diha. Ganahay ra ka wa ka katubo, kay laagan kay kanda ko. Sige na, good ma. Isa lang good ka oras. Matulog dito, ha? Ma, oy, di dyan magpalaag pa. Ikaw ha? Ayaw og busdak yan ang imo tiil. Basig kusiun ko ng bugan ni Moron. Na, dili kay kalaag si Kirara. Kay patulugon sa iyang mama. Nakasayang dili siya kauban sa among pagpanlaag. Ako na ipaibang si Maria. Kaya biya akong gisugo pagpaanhi. Pero sa dili pa, ako sang bantayan sinang puritabi. Kay basig makit-ang ko niya kung ulakaw na ko. Ay, nita! Kay nagduko siya. Ulakaw na ko, bi. Asa naman to si Lucio nga akong gisugo eh. Kaning tawhana suguon ba? Wag yo'y klaro. Giingnan ako nga pagdali. Naglangan-langan noon. Bantay lang yung karong Lucio ka. Asa na ka? Ipadali ka? Naglangay-langay noon ka. Oy, Maria! Uy, doon ba, Wex? Kung saan mo kadiri, kitsa man imong gipabot. Ay, kanang wala ra gud, nagpanginangin lang ba? Nindot mo Dario kay landong kayo. Asa man kadto? Ay, ako, kining... Muamto ko dito sa kanto kay mag-wifi ko kay kuntako na ko itong bayar kay... Bayan sa? Bayar sa mangga ba kay magpa-harvest ko karong sunod semana. Ah, mao ba? Bayan sa... sa ato pa sunod semana ka O magparbes. sunod semana. Ah, mayo di ay. Unya, diri sa ko. O sige. Magpa-harvest na umang kasi ng pawiks. Tama. Kay ugma daw to maabot si Claire. Makaplano pa mi pag-ayo kung unsa na mo pagtirada ang manggahan ni Dudong Pawiks. Oh! Sa man tawhanan ni suguon perti man langayanan ni mo asa mas Kirara. Na, si Kirara. Dili pala agon siyang mama, oy, kay patulugon. Patulugon? Kabuntang paaro niya patulugon unsa man taon ka? Ko agi atik ra man siguro ko nimo do. Nadunggan ako iyang mama, ni ana siya. Kirara, dili ka maglaag. Katulog diha, kay wala ka katubo. Nya asa man natulog si Kirara? Ikaw no, wala jud kay utok. Malamang nasa iyang kwarto. Ba ang akong pasabot? Sa gawas ba natulog o sa sulod? Nagani sa sulod no. Sa iyang kwarto? Oo, sa iyang kwarto. Ay. Naade siyang kwarto. Nya, unsa may mo plano? Ako'y bahala na Lucio. Kabalo baya ka nga. Basta mga ingon ani naging trabaho Ako'y bright ana. Uban ka sa ko. Tara. Melon water, melon papaya, saging, fruit salad, papaya. Guta po ni mama, oy. Patulugon man noon ta. Ura matagbata. Alas 10 patulugon. Lucio, sigurado ka nga na si Kirara dahil. Ba, tanawa Maria. Na si Kirara? Tawag ka Maria. Sa tawagon. Madunggan tani ng purita. Di na mo gamitin ang utak mo. Ano? Dai ko kuhitay. Dali. Tara. Kirara. Uy, mata. Uy, Maria. Lucio. Ano nagtulog-tulog man ka diha? Sa'yo pa man kayo. Ay, diri. Gawas diha. Dili ko kagawas kasi mama na sa tubangan. Maglisod yun pagawas kang Kirara Maria. Kaya naman niyang mama dito sa tubangan. Nag-atang. Tamo no? Wa jud mo yung mga diskarte. Naunsa day mo? Unsa man pud nga diskarte, Maria? Ay sus nimo Kirara. Kung dili ka kaagi sa atubangan kay naay imong mama nag-atang, nya di pug ka kalusot sa likod kay gikural. Unsa day ni imong bintana? Bright na dun mo Maria, uy. Ako pa. Sa bintana ko mo pagyon, Maria. Na, mo pupi. Dili ko kaabot. Sus, maproblema man ka na. Ay, ito na. Pagkugbang ko, Lucio. Sige. Paulat sa tulap. Karon, gusto ko kayo ang halin sa akong tindahan kay araw ng Santa Maria Manghud. Daghan kayong tao ron ba?
Maria, wala ko chinilas. Problema man kana. Gusto ko ang chinilas ito. Chinilas? Ikatali lang tayo. Watermelon, papaya, papaya, saging, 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 fruit salad. Hoy, my friend! Ayaw pagsama diha kay si Kirara natulog. Uy nang, natulog si Mariana, kasayo po. Sunod gani, my friend, ayaw pagsaba kung moagi ka. Kay na ako gikwinta diri. Isa pa, si Kirara natulog pod. Kasabot ka? Sorry nang, kagrabe po ka strikta, oy. Sige, lakaw na. Okay nang, matos ako. Watermelon, papaya. Naku, jud ka ayaw nigtingog si my friend Bibi ba? Murag baka. Grabe naman si Manang Purita, oy, agi ra ganita, nakatakanta. Uy! Ingon natulog si Kirara. Ingkuyog maginilo si Ugno Maria. Si Bato po si Kirara ba? Klaro kaayo. Ako ni isumbong siya ay mama.